Nagpakitabang sa PNP Tangub City ang usa ka Carl Emmanuel Ubias Awanan, 40 anyos, minyo, Human Resource Consultant sa RN Builders ug nagpuyo sa Bonifacio Extension Aguada, Osamis City. Human nga nawala ang iyang giparada nga sakyanan nga Toyota Hilux pickup truck sa parking area sa Prince Hypermart sa Tangub City niadtong Enero 21. Ang maong sakyanan, color metallic gray, adunay plate number nga P7F151 nga rehistrado sa ngalan ni Richie Ryan Fernandez Chong sa Tangub City. Base sa pahayag ni Awanan nga giparking niya ang sakyanan mga alas 11:30 sa buntag ug sa iyang pagbalik mga alas 4 sa hapon wala na ang maong sakyanan. Sa gihimo nga pag-review sa closed-circuit television CCTV, nakita mga alas 12:30 sa udto usa ka tawo ang miabri sa pultahan sa driver side ug misulod og dalinggi padagan ang sakyanan padulong sa Barangay 7, Tangub City. Sumala ni Awanan, wala siya makaila sa lalaki nga nakita sa CCTV nga mipadagan sa iyang sakyanan. Gumikan ini dali nga gi-flash alarm sa Tangub City PNP ngadto sa ubang unit sa kapulisan ang maong hitabo aron ma-recover ang sakyanan ug masikop ang mikawat niini. Neptali Batulino, Newsline Philippines. Stay safe.